Gipangandaman na karon sa Kaap, Zamboanga City ang posibleng pagdagsa sa Zamboanga International Airport sa mga manguliay nga mga kaigsuunang Muslim kinsa gikan sa Hajj pilgrimage sa Mecca, Saudi Arabia. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibana-bana nga nasa kapinlibo ka mga kaigsuunang Muslim ang mga bot sa Zamboanga City International Airport human ang usa ka bulan nga Hajj pilgrimage sa Mecca, Saudi Arabia. Nakatagda kini mga bot sa syudad sa ulihing semana sa Hunyo o unang semana sa Hulyo. Sanglit sagad kanila ni biyahe niadtong Mayo 20. Butang nga gipangandaman sa Civil Aviation Authority of the Philippines Region 9 alang nasab sa seguridad ug hapsay nga pag-abot sa airport. Magdugang ang Kaap og 58 ka mga security personnel. We initiated a coordination meeting sa lahat ng mga security agency nga naka-assign dito sa Zamboanga. Part sa meeting is yung deployment ng kanya-kanyang security offices para to ensure yung safety and security. Nakatagda sab nga magmuntar og assistance desk ang Bangsamoro Airport Authority ug National Commission on Muslim Filipinos sa airport. Apan dugang sa Kaap, Zamboanga City, hagit sab kuno sa buhatan ang pagkontrol sa mga kabanay nga mosugat sa mga Hajj pilgrim. Gumikan kay gamay lamang ang parking area sa airport nga posibleng maghuot ang dagan sa trapiko. Problema natin dito, so part sa tradition nila and celebration siguro yung maghatid sundo. So we want to appeal dito sa Zamboanga Airport or kung pwede i-limit yung lalo na yung sa number of vehicle, kung pwede i-limit kasi kung ma-observe niyo yung natin yung parking area medyo limited. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.